Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Uy, bayot! Si Toyo ni mo, ha? Papuy kang dako. Nanawag lang ko. Mag-ausap pa. Manghayak kong sorry. May suri, leche ka. Amping ka. Sa iyong kagalingon. Kaluod. Mahal kita. Andy. Sa? Kung sa gisulti ni mo? Mahal ti ka. Chris, mapatay ti ka. Kadungog ka, ha? Mapatay ta ka! Baala nagpatyong ko ni mo. Basag sultihan ti ka. Asa ka karon? Anong tanam ka? Aron bisitahon ka. Bisitahan ang mata ni mo. Ay, pakita na ko, Chris. Pakita ka ka, panitan ti ka. Sige. Amping ka. Giluod ba ko ni mo kadungog ka, ha? Giluod ko ni mo, Chris. Bahala ka. Gi-off na niya. Wa ko'y mahimo. Basta kay nangayon akong sorry ni mo. Oh, di. Pukpok mo na yung bongbong. Ano ka? Lagot ko. Oh, ano ang masig ka? Chris, ay. Nanawag ang bayot buang. Oh, ano naman po? Nangutanag asa ko, kaya ko bisitahon. Bisang, kasi na-inlove na to ni mo. Yabaga? Naa siya na higugma ni mo, Franco. Dili na ako. Basig nabali ng panahon. Yak, luod. Basig, gimingaw ni mo. Gimingaw? Igo siya sa kumo na ko, kuya pan siya. Biyati ka kay hugas mo kuskutsi ha. Kalingawan ta ning Facebook, be. Wa may lakaw. Oh, uy. Si JC ay gitag na sad ko. Unsa man kaniyang post? Picture pa. JC Mariles Nuptial. Wow! Yamat ra gud. Magminyo na siya. Og lain na sad nga babae. Shit. Magbinyo na gid siya. Gitak pa ko. Gipasuya ko nimo, JC. Bahalag mo ang bakas impyerno, JC. Wa ko'y labot nimo. Asa naman to si Franco? Andy, asa si Franco? Dito mo to sa auto, miss. Sa may grahe ba? Nang limpyo. Ah, okay. Sige, diha ka una. Adoon ako siya. Aha, sige. Diha ka na. Ngano mo to? Murag isapot. Ngano mo ka? Ande? Naunsiyan man to si Miss Babes. Ambot lang nang gisapot man tingali to. Hala, basig nakabasa to siyang Facebook. Unsa may nabasahan ang? Nga si JC kasluno na. Asa? Di Asa man ay. Nawa o, tanawa. Be. Dire, Franco. Tapad rin ako. Oo, sabi ni Miss Babes. Nga naman, ha? Kabulingi taon hinahon ako. May giayo ko. Ay sus, bahalag nagkabulingit ka. Dire, tapad ako. Pero nga naman ni taon. Mag-selfie ta. Ha? Silpi. Silpi na ni akong dagway. Lamos ako eh. Ayaw na. Kanang imong dagway, okay ragid ka, ayaw na. Dire na. Tupa rin ako. Nga naman ni, Dipig gamay, be, dipig. Dipig diri sa akong aping. Sige na. Saragod nga naman ni Miss Sige Babes. na. Sige na. Kana. Okay.
Smile. 1, 2, 3. Bid. Sa kay dagway na ko diha, no? Oh, tanawa oh. Baya ka buligit, bitaw, sinaong na ko. Pasag din na, uy. Pero, Miss Babes, libog ko. Ngano niya? Ako ning i-post. Nga ikaw ang umaabot nga father sa kong baby. Oh, ha? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Ayaw ka balaka. Na kay bonus. Kini oh, dawata ni. 5,000. Pero sa man eh. Bayad sa imong pagsugot nga mag-selfie ta. Sa? Ngano gitawon, bida, sinuntor yung bayad-bayad, Miss Babes, oy, por bida. Dawata ra gud na. Sige na, aron dili ko masuko. Miss Babes. Ako nang pahinungod nimo. Okay? Thank you kaayo, Franco. Tanaw ta sa mga pictures sa Olympics. Tanaw na ko itong grabing execution ni Carlos Yulo, ang gold medalist sa 2024 Olympics. Boy, Babes mention you, yamat ra. Saan ni? Tanaw ta. Picture pa. Uy! Kabulingit ko na ni iyang tapat. Ang si caption ay, my handsome boyfriend and the father of my incoming child, Franco. Shit. Ibaw sa ginampak eh. Ani, sagod na. God. Lada dyan na si Miss Babes kung adto kang Franco. Wa ko'y swerte ni mo, Franco. Bisag unsaon. Dili ka maako. Unsaon ko man. Kaswerte ni mo, Franco. Toy-toy ba yan eh? Di pa ka malipay, anak. Nga bisa o nagkabulingit ka, proud kaayo nga gipost kasi ang FB. Nga umaabot kang amahan siyang anak. Bugal-bugal mo iyan ako. Franco, Iya kong himong ko yan eh. noon sa, gibayaran ka ka? Tuo no. Dawat ni Kusbayad. Iya lang tingali ng pasuya nga to JC. Bawas na siya. O bitaw, sabot ko. Tabangin na lang na. Ato ng amo. May problema. Okay rin ako. Si Chris. Hello, Chris. Miss Babes, congrats sa iyong relationship ni Franco. Thank you. Kailan ka man sa imong gisabak? Murag, almost 3 months na. Mao ba? Nagkaan ang pusot-pusot ang mga tiyak sa dini. Congrats na ko. Tapaw yan eh. Paita din ang pubrita eh. Muulit ang dugaan sa mga dato. Franco! Oh. Franco! Yes, Babes. Yes, Miss Babes. Nahibaw ka ba? Niabot og 10K ang likes akong gipost. Ang atong picture ba? Mau ba? Lipay kay ko, Franco. Ida na ba yung comment diha? Ha? O sa may comment? Wa na ra ba ko makabasa sa uban? Muta na ako, Franco. Gitiyo na na magkutsilyos, Miss Babes. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.